Giayo ni Jesus ang tawo nga masakiton. Lucas Kapitulo 14 versikulo 1-6. O sa niya nakaadlaw nga igpapahulay, gidapit si Jesus sa osa sa kadagkoan sa mga Pariseyo didto sa ilang balay aron mokaon. Pag-abot ni Jesus didto, gibantayan siya pag-ayo sa mga tawo nga nagabatok kanya, kung lapasan ba niya ang kasuguan. Anya may tawo didto nga nanghupong ang tibuok lawas. Nangutana si Jesus sa mga magtutudlo sa kasuguan ug sa mga Pariseyo, gitugot ba sa atong kasuguan ang pagpang-ayo sa mga masakiton sa adlaw nga igpapahulay o wala? Apan wala sila mutubag. Anya gigunitan dayon ni Jesus ang tawo, giayo, ug pagkaho man gipalakaw. Ug mingon siya sa mga tawo didto, pananglit may anak o baka kamo nga mahulog sa atabay sa adlaw nga igpapahulay, pasagdan lang ba ninyo tungod kay adlaw nga igpapahulay? Apan wala gayud sila makatubag sa iyang pangutana.